Karong adlaw guys magmukbang ta. So mo ito yung mukbang isda nga barunday. So naman nagprito guban. So diya pay daghan guys kaha. Tawag kadyo guys. Iba kuyaw kayo, murag imperno nagkadyo. So mo na siya gubang barunday. Karong tawad mga on ta guys. So ako lang isom gamay ning atong pagkaprito. So mo na siya. Tawag kadyo di ba? Gawas sa kaha. Kadyo nag-agi guys. So unja nga on ta. Basta-basta katong pinirito ay. Mo na siya, ayos kayo. Ami kan oras buntag ning barangay. Makakabuhi ba? So goods kayo ni. Ami na siya. Grabe na kayo. Sunog pa ng kaha. Basta-basta kadyo ay. So ina niyon pagluto kan guys, barangay rito. Kita mos kadyo na, awas-awas na. Kanang injong barangay nga luto no, nakadiyo na matik na siya guys. Pangasunog ng agi basta di taro magbantay. So ina na siya. Amo na may last nga pertuhonon, gamay na lang kayo kay guba na nga luto na. So mo itong kanon, so naibuwad, napoy ganas gamay, napoy sawsawan, so na. Kaya anay na po ni unja guys, saktong kaon nato ni. So karon guys kay humana mo kog kaon manghipos nako. Ano nahurot og duha ka platong isda. So mao gyapon ni daghan gyapon ni bilin sa atong piniritong barunday. So mao ni siya. So napay buwad gamay ra gyud. Ay gora nakuha gamay. So mao ra to guys. Lakaw na sad ko karon. Wow! Mama na kay orange rainfall man ha. Wala na sila. Wala orange rainfall. Sige, sige. Smile mo na kay katapusan adlaw na nandiyo ron. Paghilanta na mo ba? Oh, smile na kay lasapir ba di mo unsa? Kalma ra. Mo na orange rainfall.